Pangunok mo ba sa maglaw ka na nimo? Chik da. Gani, chik lagi daw. Katong pamanok Sus. ba? Chik so. Tugatugag bisyo. Kig-chik ra. Sasang. May pag-rero. Kay bisyo. Kina. Pagsama na ta tong sabot ha. Oo, mana to. Unsa? Unsa yung sulti? Wara good. Sayang ko. Overtime na to. Lagi sayang ay. Pildi dito. Time sa. Bayang tapis mo ni. Ayok ya. Tugbog ba? Abeng tan-awin nyo. Bayot na ko. Kamu. Tan-aw na ko. Bayot sa mo. Lahi ang matay bisyo na. Taas tagangin. Tanaw nga. Bayot ka. Oh. Pila man ka? Ih! Di mo matagaan ng tao. Sa bagay, di man yung matating kasarian. Ang importante, dito makatama ang bisig ka tao. Diba? Uy, Eko! Budsod kay klaro ka sabot, no? Hasta sa pagkuha og hatod nako, malate gihapon ka? Explain ko na rin. Explain? Imong mama explain! Hey! Tebek. Ang tubig, diba? Ali, diri be. Diri ta magstorya. Kani yung mga babayo? Pabibi pa. Moro bega po ni kupot. Sis! Yahaya ni mga amigo ni Papa sa gawas da. Murag daghan pada siguro. Kung libre diha. Yahay din tao. Uwang wetong warta gipada ni Papa. Hello pa. Uwang mo ni mong gipadala nga kwarta. Di ba kay balo mo ka nga ako'y palitong bagong phone. Next time boy. Pre, okay ra ka pre? Kani magulo kong anak. Bisig kung sila man. Nagtuo mo yung mga tao sa Pinas. Nga hayahay atong kinabuhi dito sa gawas. Kapupod ba ya? Mao lagi pre. Too mo ilag namoni datag kwarta diri sa gawas.
na mo. Wala mo sa inyong balay para magtabi ra. Kwarta magkano yung ipangita. Lihog mo. Sa... Kaya, di mo na importanteng nakibagong cellphone. Ang importante, na may komunikasyon. Simple as that. Pilot. My God, I hate drugs. What a spoiled brat. Ay pa sila. Ay pa da. Reklamo pa. Ikaw ang gani. Pagbaw na ka masura. Atod karon love, di lang gihapon ko katuo. Suko na lang good love na naman good. Bagay. Thank you. Thank you po. Namanggoy ka ng panultiun nga God is the best doctor and prayer is the best medicine. Char. Basta thank you. Bro, siya glaig tao, uy. Thank you po. Ba't ko blind tao? Puro malagi kayo mo. Nanimba migikan do? May na lang ba na makaduha tas bahay sa Ginoo? Makapasalamat sa mga blessing nga miabot nato. Gusto mo ka? Okay raman. Bahala lang inusara. Laban lang gapon. Ano, gyud? Ay gyud pagpakawa sa paglaom. Pray lang gid for me. Ay jud kalimot. Pray, pray, pray. Always pray. Oo, tiyoy. Di siya ako na makalimtan. Maro ganyan naghataw kusog na po. Ang pagampo. Sali kito niya. Good. Sakto gid ka dong. Kami bitaw. Sige ra mag pray. Ampo ra gid mi kada adlaw. Mo nang epektibo kayo. Apit na nanagid sud. Boy! Congrats ya! Ayak lang. Sa kong edad ba? Hindi na magninong. Time pa dong ah. Dili ta mag-isgot ng minum. Ibatahan na ka na mo kaon. Kaon lang. Kasi kuno na Kaon ng lang minum. Ari ta mi ha. Kami. Amping permi. Congrats ya! Amping! Sulong punchline na. Tuuguro siya magninong ko. Ang ako lang mga kaonaw litsun. Oh, di ba? Imbitado. Ito, ganun yung feeling natin pamilya eh. Sige lang, ang importante, nakaka. Huwag ikaw. Ayaw lang, tingog gara. Maan kang buang. Sayang nga. Kasi sayang. Sayang. Sayang kay kung magdugay pa ng salida makalabtim pa ang tati ka. Pag mata ayaw pasabi na maguba ang umaabot mong ugma kay dili pa awahin aron mabago ka kay diri sa kalibutan daghan ang pagsulay nga sa ako ramo labay abi magdi mo makita ang angin kalibutan nakas pag-awa abi magdi mo makita ang atong Ginoo hunong nakas pagtuo. Hay, mo ni ang dalan sa kinabuhi. Lisod pero puno sa paglaom. Laban lang. Sus!
explain mo mama. Nya, talikod ka. Bukta na sa kanya ba? Ay, ikaw lagi kong bukti. Bakli. Iyay ka. Okay, ana. Bakli ka. Pera! Action! Big! Kuya lagi ko! Hasta sa pagkuha ni mo sa... And action! I hate drugs. My God. And action! Oh, lagyan mo.